Optimal. Buwan naman. Ito. Magpulong dyan kanilip. Wala. Normal. Mararag-bands. Buwan naman siya lirti. Ang iyang sola ni kay yaham jud ultra push ko. Langas 22. Bali, wala. Jongok. Munong boy. Oh? Hoy, one, two, three, four, five. Oh.
Nalato ka dyan ah. Ano? Nose to this nose. Ano to ito? Nos? Hindi. Ano to? Nose control. Sud. Ala, di ka sud. Oh. Blood pa ba? Blood dulu. Ano, tang-tang, pang sagado. Butan na natol, putol naman natol. Di man kayo siya komportable ng transition. Sigaw. Franklin, mura di kayo komportable sa ingani. Rat na ako ano to siya. Paano day garig-gar day? Ha? Garig-gar. Kuhan to ya? Ito ni? Straight ra to? Ay, tira to na rin. Ligo dyan yung siko. Oh. Dinasal mo street. Kaya. Nako, ikibuhatan ni sa palaboy, Kuan. Katong na-disgrasya ko, bago nila. Kuan, nalibig spinus blank. Kita ko ito. Ano ba? Agi-post eh, ay? Isa ka-post. Mark na bro. Oo. Nanos blank to, pero ako lawas na kuan. Kansa na, nag-una na dito sa bus ba? Pag nali na, nananta to. Nag-una ko lawas mo to na. The slides yan. Gawa sa kuwan. Masa di batayan na ni nana sa. Oo. Mula bantayan na, imulawas yung daw bon. Mga sa padungan to. Wala lang. Slides, siya pero pero na kay. Kuha mo gusto, singot. Liganan ko siminto. Pilit. Pilit. Oo, boto na. Naganahan ako ito kay sakit eh. Pagka-ugma ay nagpagupag eh. Hindi na mas-street ko ito, brother. Nagpagupag. Wala ko pa na. Pero okay na rin, magkapa na.
tuyok taas na kay galing ba?